Good morning mga higala. Ang akong vlog karon akong i-Bisaya. Okay? So, Bisaya sa takaron. Yeah. Walay subtitle cause ay grabe ko katapulan mo butang subtitle. So, grabe na lang gyud. So, anyway na dayon. English ha. Murag nalay sagol English ang akong vlog karon. Ay usod sa puros Bisaya sa time na parehas aning anyway. Unsay Bisayas anyway? Kabaw mo? Asa ni? As usual. So may Bisayas as usual. Basin diha uban ninyo kabaw mo. Pero ako wa ko kabaw. Mao ni sagol-sagol na nako. Kung naay Taglish niya. Bisalish. Basta mao na. As usual padong nako sa trabahoan. Late na po ko. Wala ko'y kanang unsay tawagan na kanang mo punch in, mo punch out. Wala ko ana kay manager man kuno ko. Naarang ko sa IT department kay kasagarang kumpanya ron dili na mo hire og IT regular. Mao na akong trabaho karon dili sa Cebu na ako'y gikuptan na kaysa ihap ako ulit na 2,000 years later. okay, dili sa Cebu na ako'y gikuptan mga 8 ka kumpanya. Dili lang nako i-mention basta 8 na kabog kumpanya akong gikuptan dili sa Cebu. Naay duha sa Manila ug isa sa Subic. Then nasa ko'y sa gawas Malaysia, usa sa Thailand ug ang isa kay sa USA, Canada. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Pero kanang mga kumpanya ha, ang tag-iya na puros Pilipino. Kasi mag-wonder mo, o kanang wonder, wala yung kabaw sa Bisayas wonder. Anyway na po. Kanang mahibong niya mo ba? Tinay. Abot lang basta. Buong niya mo, isaw na ko pag-communicate kanang Manila, Subic. Isaw na ko pag trabaho dito na naman ko sa Cebu. Kabaw mo sa technology karon. Mo remote na lang mo, mag-remote desktop mo. Hashtag networking. Kung Cisco certified ka, kamao ka, pagka-monitor ka sa ilahang network. Masking naara ko sa balay. Pero hisgutan na gani nato og hardware problem. Mao na ng time na mularga ko dito. Kanang mularga ko ha, hardware problems. Kaya ang kompanya lagi dito sa gawas, dili na mo hire og kanang unsa ni kanang computer technician. Mugasto sila sa kung plate padong dito. Kabalo man sila na ako'y nag-set up. Ako'y first nag-set up yun ang kanang ilahang network, ang kanang ilahang server. Ako'y nakabaw na tanan. Walay makahikapan ng lain unless ilang usbon akong set up. Kung usbon lang set up ito ng time na pwede ras magkuha slag laing IT dito. But dili na sa yun na mag-usab silang setup kay mura na po na sila magsugod sa scratch. Magsugod na po na it will take time gyud. So grabe, taas yung kayong panahon nilang buhaton na basta magsugod mo sa setup. Number 1, ang Linux na lang daan. Sa may gamit na ko sa Linux, daghan kaayo. Sana na is ang ilang database. Mo na sila SQL database. Ay, by the way, na ako'y partner ba na programmer na install me og mga programs like payroll, kanang biometric bitaw, accounting software. Sus, grabe. Naghana kay nakuha na. Any programs na kanang mo kuha sa company, mo fit sa company, makabuhat niya na. Dili kuha na mong program ha, dili bitaw na mao na ni, so musunod jud ka sa among program. No, kay customize ni sa needs sa imong kumpanya. Yes, customize ni siya. Meaning, kung ang among program i-present and then moingon mo na pwede ing ani uno niya, kani pwede ni siya ma-print. Yes, mabuhat na namo. Why problema? Kay kami kabuhat sa program. Kami ang backbone sa program. Na ako'y mga programmers niya, ako IT, mo na usami ka grupo. I mean, duha ra man ming matawag ko. Isod yung kayo. Unsay disod? May disod. Kasagaran ng kanang mga kumpanya akong gipangkuptan ni avail na sila sa amuang software. Like kanang among payroll na kanang program na mo, nami accounting, inventory, sa mga kinahanglan ninyo sa company na dapat ninyo i-computerize, pwede na namo
first, dali ra kayo kinanamidaan program. Na mag-modify, dali ra kayo. Kana mga kumpanya akong gipangkupta, ipalit na sila sa amuang program. Balik lang sa kwa kay medyo naku dili ba ni mao akong giagian uy, giahan. Layo ka manong ko kay tungod sige kong storya. Basta ahaka. So, mao ni akong workspace, mao ni akong main PC connect sa mga server dito sa akong gipang manage. Kaning laptop nako, gamiton na nako kung mugawas ko or ako gipong gigamit. Mo kong gi-separate communication sa Skype and mo connect sa servers, I mean. So, mao na akong setup karon. Today akong gi-mention ganina ba akong trabaho, retainership ko. Katong akong giingon previously na ang kompanya dili na mo hire o regular na mga IT. By the way, 5 ka kompanya nagdawat ko retainership. Ang tuloan ng nabilin is on call. So meaning kung may problema dito pa ko mo adto. Kanang sa gawa sa Cebu out of the country na mga servers. Mo na kasagaran remote ra gyud ko. Pero one time I think last month nilarga ko Kuala Lumpur, Malaysia. Kay nag-change sila og server and then nag-change sila database niya lisod makay i-remote bitaw. So moto niya gyud ko for 1 week and then balik din ko diri Cebu. Inay kay internet na ang amo sang program is capable of cloud. So, masingasa ka sa kalibutan, maka-monitor ka sa mong system. Pero amo nang i-hold kay tungod lang ganing problema internet sa Pilipinas ba kay di na sila kagamit ng system tungod sa kabulok sa internet. Mao na lisod kayo ba. So, pero at least existing na amo ang kanang cloud na kuan system. So, wa pa lang mini deploy ana sa mga among client na mga kuan, mga customers because of the internet connection sa Pilipinas. So anyway, pwede inita. Diri na natapos akong vlog, no? So, mao na akong trabaho and bye.